Hello mga kalamok. Today's video, I will teach you on how to fix Messenger can't remove account. Watch this video. Yeah, haha. Para ni sa mga tambalos-los. Larasan ni tanan, huwag mapilig. Lalaki o babae man na. Pabinawa. J-Lo! Lalaki o babae parihas ratatanan. Na ay pangit hitsuraan, buutan o huwag batasan. Los-los ninyo. Los-los ninyo. Lalaki ug babae tambalos-los mong tanan. Na ay manyakis uwagan sa gugma di masaligan. Los-los ninyo. Los-los ninyo. Sa gugma walay exempted ato gyung maagian. Nang muhilak mo katawa sakitan malamian. Malalaki ug babae ubayot ug tumboy man. Mangandoy unta sa gugma permita pagilukan. Pero nganong malahi man ang kapalaran dili matagaan. Bisag unsaon nato og amping wala tay mahimo kung biyaan. Pasagdanalan nato dawaton kung mudagan dili lagukoron. Siya ra ay kagilok sa ako ang dughan. Kagilok ni abot sa ako ang bugan.